Excuse me, miss. My name is Marjong. Hala pa, naistukoy pa oh. Okay, tukol! Diyan na! Tawa ng buhay na! Relax lang, Buhay na! Wala! Relax lang. Pagdali mo diyan, Sasa man tagod. Tilaanan niyo. Wala mo kaya rin nga na-promote si Sard baka major noon sa di mo. Sa promoto ka major ka to, ma-promote to. Dapat ma-promote si bakla man to. Si bakla lagi pero namin sinarig nga mga matsugi. Grade niya? Oh, grade niya. Machubar? Oh, super. Tara ba kita bagay ko ninyo rin tarpulin ba? Pilit na to dito dahil sa gym. Posible kayo ba yun? Tara, tara. Grabe ka po yan, napudaan ni Papsi, mag-celebrate, ano yan? Sa Mamador, magkay ka. Ang nakalamian ni nagpaliston si Sarge. Palitson? Nagpaliston si Sarge. Si Palit. Na ang mga general ng mga dagkong tae, mga kaupan niya. Mga dagkong tayo na nila. Mga official. Ganun, tara na, pagdalhin mo kung makaon na ta. Paano, promote na jugkohan. Congratulations sa happy kay ko sa imuhan. Dagko na kayo binulan. Gani, isip na asawa ako, magtitigdawat anak, di ba? Manidirihan. Alay, punibili na to na, nga isuon mo na imo. Nagpakaon ba ako? Makakaon na po na siya. Kasi may problema, ana. Anong nagbili mo dugpod sa balay? Ang ulaw-ulaw ni mo, hindi ka magbinayot dito, kay maulawan pa. Tugod karon major naman kuhan. Pagtarong, tarungan na. Astig na kay kuhan mo, patay na akong mga bayot. Mubatay na kag mga bayot ya. Oo, Tatay Idoy. Ikaw ang unahon. Tara na, kilita tahan. Ay, napagdali na, inasigdag ang istorya. Good morning, Major. Good morning, Lieutenant Trix. Ang duty naman karon no. Tanawa ang palibot ako na mga dautan diya mosulod. Kay naa ato mga general, mga major, mga lieutenant na diya sulod. Tarunga ang seguridad diya, nga safety ang tanan. Okay? Yes, Major. Tarong diya. Ah, uha yung Major. Uy, crush yung kinako ni siya ba? Awa, Jong, ako. Salim, muto mo, mga general na. Duda gani ko ang mga purma nila no. Di ba mga sundalo kay Army Cut, man? Maugay no, tanawa mga pamurma na, oh. Nabili na ng purmaan general. Mga lunghir. Sis, wag ginalibaktan niya. Anong inanang man nila mga sinutan? Duda do ka na ba? Murag na dyan ay something na sila ba? Basig. Ano po na? Murag basig. Ana jud no. Ginila mo ta ba? Ay, sorry general. Nalingaw mo kung may agad. Nalingaw rin may ba? Oo. May puntag sa inyo tanan, busog na ba ang tanan? Bisik sir. Busog na, busog na. So karon na nato diri karon na lang sa pagsaulog sa pagka-promote ni Sarge Kentoy into Major. Actually makita niyo na sa dako nga tarpaulin. Sarge. Ano man, Kap? Sinakap? Saan man gibuhat mo sa tarpaulin? Masa di problema sa tarpaulin, Kap? Tanawa ako, tanawa pa. Sa inana. Yate, giyagay-gaan akong naong diri ba? Si Paplo yan akap. Siya gyud ang dahilan yun. Summa pops. Ngano naman ay Cinderella sa likod kap? Sarge, basig nakalimot ka. Ingon biya ka sa ako sa una nga pagbata nimo imong idol Cinderella. Ay, tama. Idol mo kung Paploy. 6 years old ko, si Cinderella kong idol. Pero, Sarge, mura lagi ka drag nag-mining nga murag bumbero. Unsa ba? Ay, di na bumbero. Darna na katong Christmas party. Okay, so karon ipalailan ako mga dagkong opisyalis ka kauban ni Sarge. So pilailan ako sa inyo na una-una si Captain Mona Lisa. Lisa daw. Mona Lisa! Mona Lisa! Ikaduha si Major Georgetown. Ikatulo wala lang kini si Lieutenant Kichi Nadal. Ikaw ba'y nalulungko, nababalot? Okay, ikaw pa tulay lain ang pinahusgan na batos ni Sarge. Si Major Buten the Explorer. O kang ikalima walay lain ang pinaka-head sa tanang head. Si General Brenda. Kap, kanang naunta may request kap ba? Saan mo na yung mga paps? Kap, basta pwede na maka-intermission number ng mga general ya. Sambol! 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 Sampol daw. Katagan ang sampol. Ano sampol? Easy. Oh! Bullshit yung si Paploy. Eh, masakpan kami ng kalaki niya ay. Di, tanawan niyo si Sarge. Talawang naong ba? Na problema naman na. Ala, lagi sila mga problema na makatag naman sila. Masakpan na ron, masakpan lagi na. Bakla lagi na sila lagi. Idoy, bayat man siguro ng mga opisyales sa kuya nimo. Gang, bayat na imong papa? Dili, ti. Daghanan na siya napatay. Ay, puro magong bayot. Kaya nga, sir, ay pati yan. Okay na, palakpakan na ito ang performance sa mga bayot. Kap,
lalaki. Asa mga bagtik na lalaki na soldier na to? Lapakan na to, lapakan na to. Pero pre, murag na ako yung natipuhan pre ba? Chika pre, nasa bigas na misa pre oh. Hasta ang malupa pre, murag estudyante pa ba? Ay na lang nagpangarapan yung kayang papa na. Katong 5-star breed. Ano mo din 5-star breed general? Ug ako na yung nandiskartihan. Sabi ni Jong. Excuse me miss, my name is Marjong. Ala pa, naistukoy pa oh. Diyan na, nakawa ng wild na. Jong, ano yan din Jong? Relax lang. Relax lang! Ala, Papa. So karon na ito paminawan ng freedom of speech ni Major Kentoy. Major. Dunin! Alalay, nagod ko. Alalay, kagikan Pati ba? Kung pa ko ba? Alalay, kagikan pa ng mission. Uy, Doy, asa ka, Doy? Papa na ko. Sa papa ni mo. Kana, Say ka na. Papa ba na ko si Sarge? Ay, papa din ni si Sarge. Di ay, upog ka na ingon. Sige, sunod. Kaya plapakan na to, plapakan! Mike up! Mga igala, salamat kayo sa pagtambong sa akong promotion ha! Kita mo malinitan. Palakpak! Karon nga major na ko. Pwede na mo sumbong sa ako. Kung na yung mga ilabo sa inyo sumbong sa ako ha, pwede na tayo magmawi din ng lugar ha. Palakpak! Ako nagsugod ko sa gamay nga ranggo, pero karon niabot na ko pa ka major. Dagan na akong nabiktima, dagan na akong nakulatahan ng mga tao dire. Ano naman na yung anak dira ah? Kana mga nagmawi-mawi, nakulatahan ako eh. Sarge! Imong anak ba? Kanong gapon na, oh? Anak, gusto ka masayo Mr. Lem? Hiliwat ka Sarge ang yang anak mo. Pangarap siguro na yung killer daw. Ano naman na yung anak dira ah? Sala na po na ba? Masa may kistorya ni mo, papuloy, gisurbo ni mo ako pag-istorya diri ba? Imong anak ba? Kanong gapon na, oh? Si anak, wala ko yung anak diri oy. Never ko nagkaanak, puro chicks tanan nasa kuha. Di ko nimo ang kunon anak ka, dunggabon be. Naman yung anak din, nakalimot ko naman yung anak. Pagbi! Ala ka sweet guy. Di ka kusmoy. Yan na silang magama. Wala yate. Na! Tanawa na dunggaban na inong ka! Bungol-bungol, manggod ka! Run.